Mas gihingusgan pa ang kampanya batok sa COVID-19. Ang Mandaue City Hall mohimo sab og targeted testing sa mga market vendors ug uban pang sektor sa syudad. Ang report ni Nico Sereno. Gihanay na sa Mandaue City Emergency Operations Center ang pagpasiugda ug targeted strategic COVID-19 testing. Una nilang planong pahigayunan niini ang mga vendors sa Mandaue City Public Market. Matud sa syudad, importante kini aron matino kung dunay nagpositibo kanila. Dili lang ni para protektahan pod ang mga vendors, para pod ni protektahan ang mga consumers nga mopalit sa merkado. Dili hinundunganon ang testing ug himuon kada batch. Sa pagpakisayod namo sa pipila ka mga manindahay sa merkado, ang uban miangkon nga magpangulbaan niini. Apan andam sila nga mutuman kung imando gyud sa dakbayan. Kuya Juan yun. Either sakit siya o niya, pag yun, ma-positive na tagkalit tira ang kunsa. Mo. Pero inanaon din mo man, mag-inanak din sila. Why choice? Mo-appeal na lang. Okay ra. Aron, May bawaan. bye. May bawaan. Positive ba? Mato di Ibanez, gihanay pa ang plano niini kundi inhayan isunod sab ang mga driver sa mga pampubliko nga sakyanan. Pasalig sa syudad, dunay igong test kits alang niining maong katuyuan. Once iswab baya, di biya nabot pasabot nga pwede sila mobalik sa ilahang tindahan. Once maswab, mo isolate baya while waiting for the result. So, nag-finalize pataron sa ato ang protocols ani. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.